dili ka ngayang mubalik din Biya. Biya, samtang may panahon pa. Pasaging magpapiling abandonado kining tapita. Ella? Ikaw ba ka na? Ella? Ella? Abandonado. Oh, kanang nagkinahanglan siya nako ba? Busa, please lang. Pahawa diya sa tungod sa pultahan ug paagi ako. Mikael. Si, insistes. Kung mabugos ka yan. Sige. Nia. Oh, salamat. Di arrepenteras dito. Perseverancia. Ah? O siya mong giingon? Mahayan mo ang imong pagpamukos. Huh? Unsa? Unsay? Nainagura ng pagkasultiha ba eh? Mura nanghudlat ka? Dili ko makamaon yan. Sige. Mapadayon ka na. Uy. Lo. Pilain ba ito yung gisulti na ko eh? Mura masik nasuko nga main sister ko nga musod. Say, Joan. Naga. Uy. Ang luwik mo mga mata. Mura magmisamot ka magkaluya. Ikaw magod kigahi kay gago. Sa mga pakanon ka ganiha, imusad kong giwakli. Tanaw, naluya ka na hinuo bayo. O sa naman ha? Wala, resulta na. bali ko. Usa? Sakto yung manggingon? Ha? Pero ang sulti, uy, muram ka ganang nagsuwat o minuldi. Ikaw sa sunod, kung pakanoon gani kakaon na yun, di kayo magpadili-dili ka. Gi! Okay, okay, uy, mirams ka. Anong mirama ka diha? Ha? Anong mira ka? Nya, pasultihon ka. Hinay kay tingog. Dili na. Nako, kaya. Masingan? Hika. Ada pa man. Ay. Baya, naglisod ka naglito, pero kung makasit ka, lahos-lahos, ha? Hikiyas na. Palayo. Dini. Oh. Uy. Napaday ka niya sa luyo nga. Napaday ka sa luyo sa pultahan. Mikael, abi mo na kong milakaw na ka. Padayon lang ka mo sa iyong ipadagsultihan. Dinhira ko. Magpaabot ka mo nga bukas. Ha? Tumanasad. Sab ko eh. Nandira naman sa kag sinina. O sabag yung mong problema ha? Yung si problema rin mo sa akong sinina ha? Joan, mag-sure ba? Hello. Kopiyai. Manbitaw? Magpaabot ko mo nga bukas. Aron mo sa kanaw sa bago sa akong. Ay, okay ko part. Ako na nalagbiya. Di na sa ko uban ni Joan. Ubanan ko ni Bayhana kay Gamila. Gamila. Isod ka lagi hinoon. Awin ako, mubiya lang ka kay anhir ko din magbantay ni Joan. Kung magkinahanglan ka og tabang, ni ako sa bago. Patabang ka, Joan? Wala sigahay mo mata. Ha? Ayaw sigahay mo mata nga. Maglingo-lingo ka. Mura mahinoon ka. Ganang hadlok ka ni Mikael nga nagtanaw. Hadlok ka na niya? Kilig gani kay ka anak niya sa una. Mao magani nga. Namugos yung ka nga. Mauban din niya sa ila.
Sige, ana na lang. Dinhin lang ko matug aron may kauban ka. O niya kay di man mo biya si Mikael kay muunong masab kuno siya dinhi uban nimo. Diri siya sa akong luyo tupad mi. Ha? Bisibog bi. Alsahon ti kagamay bi aron usibog ka. Meron ka oy. Hasta hikap mo. Hikap lang gani si mong hawakan sa gunto nagkasakit. Di ba nga ang imo ramang tuhod ang sakit? Ay, tuging na nga hastang imong hawak sakit na sad. O na, ilar na yun ng imong kalaki diha, Juan ba? Nausang na yun nausang yung kilid mo? Nausang na nabuslot ba lagi na Ayaw o kabalaka. Magkaangkon kang sa mga Unsa? Wa ko masuya na, oy. Di ka gusto busnot, oy. Ikaw, gyud. Cyrus. Pagdili na naging maayo. Dili maayo ning pagkabakasyon na ni Moron dinis ilang Mikael Johan. Buwan nga, di. Hay, may tikalim, mupauli ka lang, Johan. Mauli lang taog mga adlaw, eh. Kay una, ang tuhod ni mo'y nabuslot. Karon, ang kilid na sab. Basik ang sunod, ang o na gyud unya nimo. Mikael, kining sorry kay part ha. Part, sorry kayo. Pero mananghid lang kundaan nga mamauli nami si Joan ugba. Aron madani siya sa ospital. Ay, tingalig unsa na ning iyang sakit ba? wa siya'y sakit. May bawaan ta na kung madani gid siya sa ospital. Ikaw, Joan. Buot ka bang mubiyan din? Tubag-oy, Joan! Sabi na, tubag ang tarong, eh. Ingon na ba ka ganiha nga, makigpamauli na ka sa... Di ba? Ingon ka, makigpamauli na ka na ako. So this the word. The truth will set you free. Nangayo ka niya panabang? Tinuod ba? Wa. Uy! Siyalan? Onswa? Ala, ko na mahinoy baka ko ni pag-sure dia, Joan, uy. Mingon bitaw ka ganiha nga. Wa ko moingon. Dili ko gustong mubiya din eh. Ani, nakanig, napita, makamatay. Unsa? Uy, pero... Biya nga ikaw ko sa... Biya, Cyrus. Santang may gayon ka pa. Hey! Pero kalit mang nausab imong una-una, uy. Buot kang mupauli o mga tao. Sige. Ipahatod ko ikaw sa terminal ni Eliseo. Dili. Nausab na sabag akong una-una. Kung magpabilin din si Joan, magpabilin usab ko. Unungan ko siya. Mercy! Kalahin sa kundam ko ni Mercy. Nakita ko siya sa kundam ko nga nagkatugo. Ang bata, nanasap siya. Midagan siya pa yung sa pultahan. Piling siya pagbalik. Iya kong kikamay. Paabutan ko, bata! Ayaw pagpiyasin mo na mo! Bata! Ito, milakaw siya. May paingon siya sa hagdanan. Bata, awat ako! Asa ka man paingon! Miliko siya. Nasya niya ng daghang mga pultahan. Bata! Asa ka man mo paingon! Iya ko gikamay. Ingon lang sa puot siya. Musunod ko niya.
Naa siya sa katapusang bultahan. Iya kinikablihan. Gikamay na sab ko niya. Iya ko pasundon. Misod siya sa katapusang bultahan niya. Iyang kablihan. Diyan ako tungkol ni abli nga bultahan. May hagdanan din niya paingon sa ubos. Naanang bata sa katapusang ang sagdanan. Bata! Asa maging ka paingon? Nga nung ipasunod man ko ni mo inadapita! Ngit kita ka na dapita! Waday kahayag ang ubos niya na katapusang ang sagdanan nga imo na imutangan! May gitudlo siya. O si buti may pasabot! Kinsa imong gitudlo, bata! Bata! Bata, ayaw! Ayaw na pagpiya! Asa ka paingon? Ngit kita kay Des imong gipaingnan! Bata! Asan ko nga akong paglagaw paingon sa ubos? Ano maaptan ko pa ang bata? Bata! Bata! Nere ko... Kagit-kit. Huwag ko'y makita sa palibot. Hilak! May... Kesa na! Kesa na! May tao ba diha? Kesa na! Oh, ang iya tingog. Nagdahil ako sa mga tingog. Pero imposibleng siya. Mercy? Si Mercy! Tingog ka to ni Mercy! Mercy! Mercy, hain ka! Mercy! Mapadayon ko sa paglakaw. Mercy!